Hi man karon Bell, mama isong Huwebes kaniyong tanan. Cheat day gahapon daghan gyud nahurot nga rice maong mag-anag og maista. Sweet corn ni siya gikan sa busay dinhi pareha sa katong gitanom ni mama. Naaman siya kamaisan sa una. Pagkita na ko sa display sa mais na kainomdom ko sa among kamaisan sa una na may kamaisan akong mama kay kugihan lay gani siya mananom. Nya sa tunga sa kamaisan adto mi mag-anag. Sobra na po katuig dingi ko kakaon og inanag nga mais. Kay tagsa ra mi magsugba-sugba or mag-barbecue kay hasulan ko magaling-haling pa. Kay nabutang nang gid sa kong hunahuna nga ang pagbawal ni Papa nga di kay may pakanood og mga sinugba. Maong panagsaan lang gyud ang pagsugba. Kaning sweet corn ay nananom sa una kay Native American tribes. Nya ang Iroquois gave the first recorded sweet corn called papun ni adtong 1779. Unya nahimo siyang sikat sa southern and central regions of the United States. Ang scientific name niya kay Zia Mays. Nya matud pa sa healthfind.com by Atlee Arnarson nga na siya'y carbs nga okay ra nga di na ka mag-rice ikaw ani. Of course na siya'y fiber ug decent source of protein gani siya. Na siya'y vitamins and minerals. So luto na, pahira na tog marganase. Margarine ang sudlanan, mayonnaise ang sud. Bitaw try nyo, mayonnaise, lami siya. Happy lunch ninyo, mga kinaron belgams!